Radio Kambana Live Report. Nakadawat og tabang gikan sa lokal nga pangagamhanan sa dakbayan sa Ozamis ang pila ka pamilya nga nabiktima sa bagyong Christine. Nadawat sa 83 ka mga pamilya ang cash assistance, lakip na ang nagkalain-laing relief goods ug food packs. Nagikan sa nagkalain-laing barangay sa dakbayan sa Ozamis ang maong ihap sa pamilya nga hilabihang naapektuhan sa bagyong Christine niadtong nakalabayng semana. Gikan sa maong ihap, 4 ka mga pamilya ang hingpit nga nawad-an og panimalay gumikan sa nasangpit nga kalamidad. Gipangunahan mismo ni Ozamis City Administrator Attorney Sam Norman Fuentes ang pagpangapod-apod sa maong mga hinabang kauban si Ozamis City Vice Mayor Simplesio Neri. Nasayran nga ang 4 ka pamilya nga hingpit nga nawad-an og panimalay gumikan sa kalamidad ang nakadawat og tag 35,000 pesos, ang 25,000 sa maong kantidad nagikan sa lokal nga pangagamhanan sa dakbayan ug ang 10,000 pesos nagikan sa Department of Social Welfare and Development. Samtang ang laing 79 ka pamilya nga partially damaged ang mga Pinoy-anan ang nakadawat og tag 20,000 pesos. Ang 15,000 pesos gikan sa maong kantidad ang nagikan sa Ozamis City LGU ug ang 5,000 pesos nagikan sa DSWD. Gawa sa cash assistance, nadawat usab sa mga biktima sa bagyong Christine ang family food pack, family kit, hygiene kit, kitchen kit o kumpletong sleeping kit. Gipahigayon ang pagpangapod-apod sa nasangpit nga hinabang sa Ozamis City Session Hall niadtong Oktubre 31 kasamtangang tuig. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D 15 Kimberly Mahinay, danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.